Yo, what up mga guys. May adlaw sa tanan guys no. Karong adlaw guys, naata diri karon sa Oma, Northern Ireland. Laag ta sa tuwang agaw guys. Isa ko ang amigo. Nya karong adlaw guys. Laag daw mi karon sa kuan guys. Papa ko kabalo asa mi mangadto guys no. Kaya nang hanggat unto sila gahapon ko ang laag do ko no. So agdo na to karon. Og ipakita na ko sa inyo kisa atong kauban. Ayos. So mga guys, andam na no. Ito magkauban guys, si Idol Jake. Oh. Hello vlog, welcome to my guys. Si Ate. Si Pogi JB. Ya, asa ba siya no? Oh. Si Agaw. Oh. Si Madam, oh. Hello. So mga guys, lakaw na ta guys no. Ano yung lahagon? Nilang service. Oh. Clear sky, good vibes. Dia no. Sahur. Tralalio. Tralala. Yes, adlaw. Grabe. Oh. Let's go to the beach, beach. Hindi na tayo. Hindi na lang. Chevy! Hoy, tubil. Tubil. Tubil na tubil. Ako nga namang dalunggan ron. Yes, what do you want? What do you want? Ate. Ati. Inom ka na bunamil? Yes. Wah, Of course. lagi no. Kan ba? Dili ta ka buhi ba. Tung sahur ta. Tralala. Hindi na. Kuya, kanitig tubil rin guys. Unay ra kag tubil mo. Pilipino? Oh. Yes, Pilipino eh. Mga 8 taon na ako ditong pampoy eh. Mga 8 years na akong pampoy dito sa Shell. Wala parang ipon. Tong sahur. Tralaleo, tralala. Okay na sir. Wala kaabot, 43. Naman, puno na? Wala, hindi naman mo sirit. Uy. Tikas. Yang bayar mo to? Wait na to. So guys, manag tobels no? I'm ready to go na ba ta? Naka-upload. Natay upload guys, kinatay kuano timan. Dato sa Pinas, yan dato sa Pinas, guwapo og balay. Mara may ilha, timailan. Diri gid. Naas bukid. Bukid. Aras bukid ang mga balay. Ano yung mga pure nga dato kayo. Iya. Grabe mga view. Diba na Northern Ireland? Oh. Welcome to Europe. Don't go. Oh, tignan. Mo na ilang lokal ni Suriano. Wow. Yawa dali. Mga kwarta. Gani. Dito sa tuwang groceryhan. Wow. Wala lang man. Pagpalit naman sa city. No way. No way. Otro? Hello. Kanindo tong ligo.
Kuyawa siya eh. Ayaw ka nang marag ka ng cowboy ba? Gani, western style ba? Ito gaya ang si... Nigel. Ano ba yan to si Nigel? Gani. Taria, sabi. Hindi naman ipagpalit city do. Iwan na ng city. Kahoy do. May po. Buar ko na. Pero dito tayo sa Picas. Sunod lang. Dito tayo katong kurang Switzerland ng Style. Amberes ba? Oh, random. Uy. Ang bukid niya, mura bitang may mga glacier. Grabe oh. Nindot. Ilang ka po ilang anak ka to? Eurospar. Wow, Right onto N15. Ugoy oh. Clam. Take the next left onto Karagi. Amo. Unong sa amin diri agwis to. Eurospar. Ay, magkusiri sa itong gitumilan. Grabe oh. Ay. Hello. So, hunong min diri sa Eurospar. Pero ano na guys, kay mga autor kan. Kaon sila Instagram. So guys, diri sa kuan guys. Ano namin diri sa Europe. Lahat na po ang cash ani. What's up yo? What's up, manana? Oh. Tong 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 tong. Sahur. Grabe mga kuan diri ano. So Atro. Wala. Go. Ada lapas na sila. So pizza diri guys. Yes. Tumatik na lang. So Wapunit dulu, pampunit-punit og kuan, babasig na kinason dito. Ha? Yan ni. 10 euro. Pampunit og kugmo. So mo na ilang kuan diri guys no, mga presyuhan na diri. Lahi na gid dito sa Northern Ireland. Oh, ano ang price diri? Euro na ang Ano may sa euro na? euro ang mga kamada diri guys no. Asa may lamig ni? 7. Ganahan si JB ang ano, Nagkalit, itong cheese ano yun. So, paliton doon. Ay, paano yung lechon manok? Bahala ko yung lami. Gusto yung ipamalit, ma'am. Ano itong shampoo dito po? Atras udlay. Kinang. Ito. So, kuya, kailangan ko ang limit mo. Ang 5 pounds is 6 euro converted. Barato ay. Yung kay mga presyuhan rin guys, barato rin ang mga pamaligyaan rin no. So, nang-apply ko din pagka-burger guys. Ay, ano na lang. No, sila yung silda naman din ma'am. Yung burger ka kaya. Sila yung mga inilawan. Piso. 1 pound? Ah, Sila tanan. Wala nyo, ano? oo. So, 44 euro guys no. Convert siya og kuan. Pila yung kaltas? 37. 37 ra. 37 ra guys. 37 ang 46. Manula. Kaya wala ay. Joke mga kuan dira guys. Sa karon guys, manul gyapon ko sa mga kuan dira. Pila to? 46?
46 nya. Ang nakaltas tanan 37 pounds. So, ligas yung kayo ang euro o pounds guys, no? Pila isildan mo ito ang hamburger? 20 euro. 20 euro daw per hour. So guys, pabuto itong kauban og is ano na, bebe? Ayun lang dyan. So, manunod na rin sa pagkaumnan sa Spar. Sa lapit. Dili mo, asa to David? Dili aram siguro to banda. May lagaw rito. Grabe rin, guys. Video ako lang. Huwag muna tayong umuwi. Guya. Ano na mga pagkaon rin, guys, no? Naabos sila kanon ligya. Okay, okay po. So, mga tanggal to, guys. Order tag chicken gojon ya with rice. Ngayon siya kinaikan on ligya ba. Okay, natagak. Discount. Kaya tagak. Yung mana na guys, bayad din tanong. Nani pa nilang nachos. Oh. You can just hop over here. Alright. Ah, barato haray. So guys, iskapo na to no. Siyempre nadugay-dugayan na kamay ba. Yosi break. Yosi break sa mi guys. Grabe ito. Kaya kita naon ba? Kaya ni guys. Dapat din sa rice na rin yan. Nag-rice. Nagguwa sa electric pan eh. Gamay kay balay no. Oh, ang tower eh oh, kano? Nama tower. Gani. Murag gani. Gamay kayo, murag dulaan. I love you very much. Wag muna tayong umuwi. Ano yung lang taon-taon dali kung bali. Huwag muna In tayong 300 umuwi. meters, turn left onto RT. Stop, look and listen. Wow, Wex na army guys. Karaban. Sheesh. Huwag muna Tayong umuwi. Hii, abot na yung taon eh guys. Mommy, Init eh. Mommy, your daddy. Mommy, daddy or mommy? Ah, kanindot ta. Pero ang nagdala. Yeah. Okay. Baka naman. Baka naman. Ah. Grabe di eh. Kanindot ta gan. Grabe guys ba dili ka ma-amaze ang view oh. Blue kayo dito oh. Grabe. Ang dagat bro. Mili? Kailan ang ako dito sa ikas. Mili ka asa gusto ni mga dagat. Basta parehas. View. Mga po rin kailangan masagbot rin ang ano sa Hmm. Asa? Mm. So mga guys no. Ha? Kira bagsa. Karong panahon na guys. Sayang kayo ang panahon no magpundo lang sa balay no. Tanan mga tao diri halos. Adto gina sila dagat yun. Di gina sila magpalkansi. No. Grabe kanindot ang dunigal no. Tsada kayong plastada.
Iba ito ng bag. Kaon ta. Nice. So, mana may kaon guys, no? Yes. Ya, ya mo? Okay. JB. Sama na, nadagma ikaw. Oy, oy, oy. Hindi ka ako picture. Samang ka. Ay. Sheesh. Lami ano? Lah. Grabe diri guys, pag kanindota gyud. Karong panahon na good kay siya pang ano? Ang family time. Oh? Ako ragad. Awar ko na kanindot guys. Oh? Kama amaze na. Grabe guys, kanindot ta gyud. Grabe, kanindot. Batuhan. Grabe guys, kamahayan. So guys, naami diri sa tunga sa dagat, no? Grabe. Oh. May kinaso no? Alimango rin oh. Nailan. Bagal. Dol, wag muna tayo umuwi. Huwag hawan rin. Ganda na deka. Ha? Kadyo mo. Oh, ligo mo ta. So guys, bagtas ni Midria, no? Gusto may nabati. Kikaayo. Tagsara man, no? Tagsara man na itong tirada, Adri, ah. So, mga tao rito guys, nangaligo. Away ba, tatanaw lang sa dagat. Mura man namang kalingawan, Adri, ah. Away uban, hadlok mainitan. So, ayos. Abyo. Woo! Ito sa ugan. Awan. Ito, selfie? Ito, selfie? So mga guys, oh, awang ambience dito guys, oh, layo na kayo sila. Too, mangitom. Wala itom-itom ni. O, balik na ni. Sa taon ta. Pawion na to na sa winter guys. So sa pagkakaron, ato lang sa suliton ang kalami sa panahon, no, ug kainit. Namnamo na to. Kasi tinuod lang guys, dire lagi na mo appreciate ang init. Kaya pero sa Pinas manggod ka, wala. Paig ang imuhang ano, imuhang resulta. So, yes. So mga guys, ligo sa tanong. Dito lang, dali lang. Ari. Ha? So mga guys, listingan na itong ligo rin, no?
Layuan ni mo oy. Humol ba? Humol. Humol. Kapigan kang yuri ha. Ayaw, ito na oy. Humo lang. Wah, dia ada ka. Humol ba? Praway tugnaw. Humol, praway tugnaw. Hindi kayo humol eh. Hindi, mawala ka kaya tugnaw lang eh. Grabe ay. Grabe lami ate guys ay. Maka-miss kayo ang Pinas ba? Basta yung ani ang ambience tilami asa kon. Moro na itong tirada dre guys no. Yaka chill. Grabe. Dut kayo guys. Grabe kayo, lami kayo itamasa ang init diri. Ya, diri ara po namo na appreciate ang init ang ka lagi. Kining inani nga senaryo guys, panalagsa ra jud kay ni last year. Wala di ayo ang klima no, sige ra sa ulan, sige lang uwan. Pero karon guys, amuha gini siyang ginamnam. Oh, lami kayo ang kon. Sakto po kayong kainit no, dili po kayo sa sakit. Okay lang po. Dagat. Grabe ka lamig. Ang pisaw. Ano lang. Yes. Oh, as na. Balik na. Mas dagat oh. Yung mga balay. Tsada kayo. Tsada. Malek mi. Tugnaw ka? Katanggal mo gani mo. Ditanggal. Kami. So mga guys, humana ta og ligo guys no, nakabanlaw na ta. Kailis na tagnina. Ato ta dis batuhan guys, ngita ta diri mga wow ba. Kita agi guys. Ngita ta mga wow diri. Siday na ito yung mga kita din kinason ba. Basta may tiyaga. Tak-umay mong bapa. Actually may asa breeze guys. Beach breeze juga ba. May kayo ang may kayo sapon ng kaparat sa kuan ba. Dagat ba. May dagat juga kayo ba. Yang view ya guys. So wala na diri guys no, ang mga view kabatuhan. Amping na to sa to ang di sun. Well, I'm good. Thank you yourself. Kita guys lagi. Oh. Pagkalabli. Oh. Yun sila. Hindi doon ay makaon daw. Amin tagi na papakon ba? Sini. Bones. Cheese. Tatag mga kuan do no. Oh. Uy, meron na may isda nagpiter yo. Ini na ta sa to ang giha no. Loh, wop, tawar lagi. Mana kong ginaingon jud nga extra amping, triple amping jud na. Eh, si kalit ito ka slide. Oh, sinay ko gita rin matikti ba. Di ka pala ko.
dakpan na karon kilo gi abot ginus ko agi dron. True. Lugdang dito. Kuulong kaon mo kaning lami ni ba? Gitu. Kaon siguro ni. Saya no. Dakpan. Kaya ka naputol. Grabe ro. Wah no. Dagang sila guys oh. Tika. Kan gaya guys. Tahong. Sheesh. Gusto ka adventure. Ate isa ka ano? Tahong ni Carla. So mga guys, ngayon ay tagbalik dito sa kampo no. So wala kayo kinason guys. Minus dari yang tirada loh. Keduhang tahong. Cambahers. Satuhers po ang kadak owners. Kiisa guys. Gamay pa rin. Kina po kina inaning size guys. Guys oh, imango guys. Tayo naman din eh. Patay man guys. Hindi ito lapit ng ano. Okay. Hindi ka manuta daw. Hindi na ta? Sige. Fire. Hindi na. Tahun Mandiri Northern Ireland ta In 14 na. 600 meters at the roundabout. Mandiri sa Ireland o Northern Ireland. Wala na. Kulata na po. Trabaho na siya. Trabaho na sa sinyal. Ang kalipay. Mana ang kuhan, temporary nga. Kalipay sa BMW. Na okay. Pagbuwas kasi kayo. So nabot na ganun guys no. Ay, salamat Lord. Sispol kaya ang pag-adto, pag-uli. So mga guys, dili na tataman guys. Kangking salamat sa mga nanaw. See you soon sa next na akong video. Ambing mo kanunay og ayos.